Tulo ka magbanay ang gidagit sa Katiil, Davao Oriental. Apan usa sa mga biktima ang patay na dihang gilusad sa kapulisan ug kasundaluhan ang rescue operation. Tulo sa mga sospek ang arestado. Duha niini ang kanhi rebelde. Ani ang report ni Argil Relator. Gilayong gipahapa o gipusasan sa mga otoridad ang tulo ka mga personalidad nga gitudlong mo ay suspect sa kidnapping incident nga nahitabo sa barangay Malibago, Katiil, Davao Oriental. Nakuha sab sa gitago ang kubo sa mga suspect sa barangay Taytayan sa maong lungsod ang mga hinagiban. Gilayon silang gidala sa Katiil Police Station. Nailhan ang mga suspect nga sila Veloso Magkidong, Joel Magkidong nga pulos residente sa samang barangay og Franklin Midiha nga taga Mungkayo, Davao de Oro. Duha kanila ang kanhi rebelde. Actually, ang isa sa mga tulong po kung bakit din nahuli or nahanap yung suspect is because tumulong na po yung community. Nasayra niya ni atong January 22, usa ka rescue operation ang gihimo sa kapulisan ug kasundaluhan human makadawat og report nga dunay kidnapping nga nahitabo diin gidala ang mga biktima sa bukirong bahin sa barangay Malibago sa maong lungsod. Usa sa mga biktima ang gibuhian sa tulo ka mga suspect aron papangitaon og 300,000 pesos bugti sa kagawasan sa laing duha pa ka kidnap victim nga nabilin. Itong kamag-anak na to ay sumbong sa mga polis. After that, nagkaroon na ng hot pursuit operation. Naging guide ng mga polis itong biktima mismo. Malampusong nakasibat ang minor de edad nga biktima apan atusay kasang rescue operation. Patay na dihang nakita ang usa sa mga biktima nga si Rosalie Sayman, 42 anyos, nga gigulgulan ang liog. Kasong murder, robbery extortion ug serious illegal detention ang kasong atubangon sa mga suspect. Sumala sa PRO 11, usa lang kini ka isolated incident o gisiguro nila nga protektahan ang katawhan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.